Kung masakpan ka ni Cupido, sige daladalag pa na, matarget jud ka, impastorum yug ka, magsagubang yug ka sa siyam ka bulan. Og dili pa ka ready, postag yun na imong tumoy para di ka magsagubang sa problema. Ug makahuman jud ka sa imong pagtuon. Karong adlaw di ay mga guys, hinglaag di tadri dapita og namili tagbuwak para sa atong hinigugma. Adlaw di karong na Miyerkules, February 14, 2024. Adlaw jud sa mga kasing-kasing og namili jud og bulak para akong paliton. Para sa akong honey baby, para pod malipay pud siya na atong yuna-una hantod karon. Ug busa naglibog jud ko sa pagpamili sa mga bulak kay tungod daghan kayong klase ni ini. Ug himpadayon jud ta sa pag-aginod diri dapita para makita pud nato ang ubang mga tinda na mga buki. Kay mao na plano nako na akong paliton ug nakamatikod ko nga daghan kayong tao diri nga namalit og mga bulak, nagpahimog buki ug namalit og mga balon kay para sa ilang mga hinigugma. Ang mga vendors po di ay grabe jud kalipay kay tungod daghan kayong tao nga namalit ug daghan kay silang halin. Tinuod jud kay na dili yun na nato ipanghimakak. Klaro yun na. Ug hingabanti jud ko diri dapita para jud makita nako ang akong gipangita ug nagpula-pula ra gyud ang agi kay panahon man gud sa kasing-kasing karon. Kay ang kasing-kasing pula man gyud kaayo. Kung masakpan ka ni Cupido, sige daladalag pa na, matarget jud ka, impastorum yug ka, magsagubang yug ka sa siyam ka bulan. Ug dili pa ka ready, postag yun na imong tumoy para di ka magsagubang sa problema. Ug makahuman jud ka sa imong pagtuon. Ug maminaw ka ning video, daghan jud kay mga pagtulunan nga makuha nimo. Kung di ka maminaw, bahala ka. Kay ikaw ra may nagdala sa imong kabubuton. Ug makita diri sa akong likod ug unsa ka gana ug unsa ka gwapa sa mga bulak. Ug atong mga traffic enforcer, ing alalay gyud sila diri dapita. Ug hingatag jud sila abiso sa mga vendor nga ang mga tao nga mopalit og mga buwak dito sa pikas dili diri sa tubangan sa maong dalan. Kay daghan man gud kay mga sakyanan nga mga agi diri, naghatag ra man gud sila sa traffic sa dalan. Ug magpasalamat jud ta sa mga traffic enforcer diri sa Dakbayan sa Surigao City. Perminti gyud sila mo alalay mo serbisyo sa mga katawhan diri sa Surigao. Sa pagkakaron ang mga Surigao nun busy jud kayo. Ug atong palitan ang atong honey baby og balon. Ug isa ra jud kabuk atong paliton. Ug nasiplatan jud nako sa iyang mga mata, nalipay jud siya pag-ayo. Kay nakabuy na mano na manggod. Ug akong ipakita ang akong napalit na buki. Ug ang balon nga napalit nako kay Manong. Ug di aday ta karon sa 7-Eleven para mo palit og tsokolate. Ug dili jud pwede kung bulak ra, naa gyud tsokolate para kumpleto gyud ang Valentines. Kung bulak ra imong ihatag, mahurot gyud ang baho ana kay simot-simuton ra man na. Pero mas maayo gyud naa gyud tsokolate para na gyud makaon-kaon. Mintras nagpaabot di ta dire, nangita di tag tsokolate ug unsa atong paliton. Ug nasiplatan jud nako, ug naa gyud robos naka-display. 380 gyud ang pack. Ug busa kung minus na kayo, magrobos ka para dako kay kag agi. Mintras nagpaabot ta sa atong gipahimong buki nga tsokolate ning palit tag kornito para natay makaon-kaon. Ug dili pa ni nato makaon dayon ato sa ning bayaran dito sa counter. Kung magpaabot yun tag pila ka minuto ani. Lisod kayo kung musingit ta diha na may nakauna. Kung taas ang linya, matunaw yun ni atong kornito. Ug dili gyud din siya mapuslan. Sa pagkakaroon di ay it's my turn para makakauna dayon ko sa kornito nga akong paliton. Ang atong cashier di ay diri sa 7-Eleven, abdi gyud kay siya mo entertain. Ug nangita gyud siya sinsilyo para masuklian na dayon ko. Sa pagbayad nako, ingani jud ko diri dapita para pagasugdan na sa pagkaon sa maong kornito. Ug nakatagamtam jud ko nga murang matangtang akong ngipon tungod sa kabugnaw ug sa kalami sa maong kornito. Ug naglaway jud ang naglantaw angani oy. Sa pagkakaroon, dili sa ko makahatag sa maing unani kay tungod wala pa man ko'y income nga sakto. Kung maka-income ko sa sunod, kung kaluyan lang ta sa kahitasan na ihatag niya ang grasya sa ato, ikaw mismo nga naglantaw aning video, sigurado jud ka. Ug nahuman na jud ang atong booking nga tsokolate ug ato na ning bayaran sa counter. O siyempre, mulinya yun ta. Kay daghan kayong customer karon sa atong paglinya, utong-utong sa ta, kay taas-taas yun ang linya. O isorpresa yun ang atong honey baby, ani. O wala yun siya kabalo sa akong plano. Gamay na lang yun kayo ang pictos para kita na dayon ang ma-entertain, ani. Kung sa Tagalog pa, magtiyaga para may nilaga. Mag-antos para masantos. Sa pagkakaroon di ay, ato na yun ang turno. Ma-entertain na yun ta, ani. O ako nang giduhol ang akong bayad. O siyempre, iya yung gi-compute kong pilatanan para sureball yun kayo, para di yun siya malkansi. Ug masayop kay sila magud makatapal. Kung magkaser mo sa may unaning trabaho kailangan abtik-abtik yun para dili jud ta maintunsis. Ug iya yung gipreparar ang akong sukli ug ang akong item nga akong gipalit ug ako nang kuhaon ang akong booking nga tsokolate ug ang akong sukli. Ug hinganyo siya sa ako nga picturean daw ko niya para na siya ka-report sa ilang kumpanya. Ug nalipay jud siya pag-ayo. Ug ako jud ning gibit-bit ug nagdali-dali jud ko gawas sa 7-Eleven. Kay si may excited na kay ko ani para mapakita nako sa akong honey baby. Ug adisirta muli, mupusing ta dire og balorjis. So karon mga guys, nakaabot naman tano kay dito man tagikan sa 7-Eleven o dito sa tapad sa katedral sa atong Dakbayan sa Surigao. Namalit ko dito buwak, chocolates para isurpresa nato ang atong honey baby.
Kay inigkuha na ako niyang gabi dito. Pag moabot siya dire, pag sulod niya sa kwarto, makita dayon ni niya. Para malipay siya atong sorpresahon, no? Kanay mga guys. Na chocolates buwak, rose yun na, no? Para pulang-pula talaga. Pink ang yang ribbon, tsaka basta gwapo kay siya lang taon.